Inguna na ang kinabuhi mga kaigsunan. Daghan ang mga tawo nga nangitag kalipay sa dili pa sila mamatay. Apan di nila makaplagan ang kalipay tungod kay nangita silang milyon. Wa sila kabalong ang milyon nagsugod og piso. Wa kakitag ang actually tanaw nimong tanan nga pulong sa kalibutan pila ra na ka litra? Pila? 26, 28. 26, di ba? Mura na. Oh. Wow, may man maniguro. Masig masayop ta na principal. 26. Tanang numero sa kalibutan 1 to 10 ra gyud na. Pag humani mo 10, 11, nagyapoy 1. 12, napoy 1 ug 2. 13, napoy 1 ug 3. Gikan sa 0 padulong sa 10, maura yun ay common denominator sa tanan nga numero. Nagkalahi ra gyud na siya sa iyang value. Kay ang piso nga dulo kabog 0 pilay kantidad? Sa kalibo na. Og unom ang 0, 1 million na. Pero asa nagsugod? 0 to 10. Apa na pangutana mga kaigsunan? Kinsa man ang piso? Kinsa man ang numero 1 sa imong kinabuhi? Nana kay 2, 3, hantod sa 9, napagyo kay 0, pero wa kay piso. Ang imong numero dili kompleto. Kulang. Nagwali bitaw ko mga kaigsunan o kanang investment. Pasayloan niya akong tingog kay kasi makingon ba oy rich birano man ni mo kay bangan uso. Pagaw kay gikan pag camping nagdala-dala pag ni kog pito no napay pito. Pito kwa ni ron traveling violation gitrabaho ni ron. Man ani ubalik na po ko dito kay nana po yung mga bata nun si Tinta kabok naghulat sa maong camping mga kaigsunan. Kinabuhi. Pero let me tell you, ang kamatayon sa usa ka tiguang pilay na nanay. Pagkalimutan. Pagkamatay sa akong lula ug lolo, ayun ko nag-ul. Kaya nakaingon ko sa akong kagulingon, tama ra gyud po. Namatay ang amuang lula sa among family friend. Kuyaw kay siyang ampo mga kaigsunan. Kini ding taong andam no kuyaw nagampo. Lord, kuhaan ako kay mo pahuway nako. Pero kining taong nga dagko pa kay utang, labi nagnapay singlunon. Lord, buhi ako gamay kay maningil ko. Kay gusto pag yun nga mabuhi. Dili tungod nga ma-enjoy ang kinabuhi kay gasa sa Ginoo. Tungod kay do na pagyugihandom nga wa pa nakuha. Sultian ta ka mga kaigsunan. Di mangyod kitang tanan mga matay. Pero sa panahon nga kita mga matay, bisag unsa kanindot ng imong pansyon ang sulod ana bukod. Nya pila ka adlaw pagbira sa imong lungon, ang imong panit nga gisabunan og biyoshe, naapay papaya katong green, kay pangpaputi lagi karon kay di man madala lagyan ng sabon, gikuha ang dahon sa papaya. Mo'y ginusnos. Di naman po makuha ang kadto na yung lawas. Ginusnos, di yun makuha ang ugat. Di atiman og maayo ang panit. Di atuman maayo ang atong mga paglawas. Nga inigbalik sa Ginoo, ulod ray mo pirma ni ana. Sultian ta mo ang last mo pirma dili imbalmer. Ulod. Kay mo na'y unang mukaon sa imong lawas nga madunot. Karon ang pangutana, imong lawas madunot, ang kalag madunot dili. Dili. Kay ang kalag nga may kinabuhi mga kaigsunan gikan sa Dios. Mo na'y atong ampingan, pastor unsaon man ang pagpatambok ng among kalag, simple kayo. Ayaw pagdumot. Kay ang kalag nga madinungtanon dali ra gyud nang mamatay. Kay usa gyud sa Bible, Proverbs 17:22. Klaro kay noy. A merry heart. Karon nagdumot ka, malipayon ka di.
Laban na inigawas nimo mapay pagpanguyang mo. Yan na inang utang. Betag matapsing ang bachelor. Wala na. Giampo na. Maupay pagsubang sa law. Lain na imong una-una. A merry heart do it good like a medicine. But a broken spirit drieth the bones. Daghan ang science, daghan ang doktor nga musulti, ang makapaluya, mao mabalatian, pero ang makapaluya biya kining maot nga batasan. Magluya ka madugay. Sulayi nga wa kay pagbati sa gugma sa imong banag asawa. Moabot ang panahon magbuwag jud mong duha, tama? Makapaluya na oy. Grabe to inigtan-aw ni mo sa asawa. Mura nagkatabang ang katabang, mura nagasawa dili ka. Nayusa ka istorya. Hapit na gyud sila magbuwag, gamay na lang gyud. Hila kang asawa. Pastor, di ko gusto magbuwag, may masyugo na kanluman eh. Akong bana, nangabit. Lahi na mga kabitron, maupay magdaladalag marriage certificate. Pero way pirma. Mga gahin, mga kabitron. Sa una ang kabit, manago. Karon, dalon pas balay ang asawa pa'y magpaubos. Ano ba? Nasa Jikasuho? Gidungan ang duha pagka makalilisang ang tao, no? Ingon na rin ang asawa. Pastor, tabangi ko, Pastor. Relisyo ko gusto magbuwag. May macho ko na kanto ba? Di wag na kanto. Sabi na bubusa ni akong bana. Ibalik mo na isbisyo. Sa di problema. Akong asawa mas ganahan pa sa burikat. Prostitute. Ingon ba rin ang pastor? O di mag-prostitute po ka. Isa pwede din na sa tuwa. I-try lang. Pero wala sa giingnan nga mga play. Giingnan sa pastor, sunduga, unsay gikaibgad sa mong bana. Kuy adto sa bar house, halaka. Kay ang mga ngabil aning mga dancer rinig kagabi, mura mag-signal light sa XRM. Na. Kung man mga signal light sa kanang manintalay, na. Pero kini mga asawa, mura na siya o ka na bitong nabanggaan man ng yaw-yaw na naman. Muna nga ba na, hindi po ganahan muli. Mga asawa, hinay-hinay po mo yaw-yaw. Uy, ayaw niyo gamitin machine katurang rifle. Revolver ba? Tag-isa, bang! Di kay, bang! Patay ba na, di muli. Hinay-hinay, pero puga mo pong mga bana, pag musulti na ganin yung asawa, hilong na lang mo. Kay kitang mga bana, shotgun man ta. Isang tanong, isang sagot. Bang! Dusi kabuk balagawas. Mo na nga to Pero kabalo mo, kung sa'y pinakanindot, gasusis kami yun, di mo mag-away, kanang gamiton lang yun nato ng kuwan sa pulis. Kung saan ng kuwan sa pulis, pag madagpan ka, you have the right to remain. Ano, simple. Sige mo kaway, pag-away mo rong gabi, tanaway niyong pagkangkaot, na may musod. Undangin ninyo na, oy, di mo malangit, anak. Sige, bagay mo, ay. Tingin ng asawa, ay, ani rin, siksi kayo. Pinapuok mo rin itong budbud ng may palangan. Tagpawira yun yung mga basta mo duty lagi gabi ng bae. Naapay sleeveless ni mo makain ka kung saan man salad. Uy, init pa. Dito na. Kitaan man asag yung gaad ko yung asawa. Aw yung bana. Pirmente o bog! Lakaw na siya. Kitaan yun yung asawa. Yung bana kaming na dito. Suot si atong pulang nga sihag kayo nga makita na yun yung tanan ba isa na lang kalilib wala na dito na danyos na pinaana din siya ito paglabay yun niya iyang isabot ang manager tanan iya din hikap ang dagway mga kaigsunan ug yanaanan niyang bana unsa man sir librehon ta ka ana po nila yung bana unsa librehon ko nimo sa librehon ta ka ako'y bayad sa tanan lagi tintal ug mayo kabalo mo sige tubag sa bana. Di ko ni mo day. Nga naman sir, pareha mamugnaong sa kong asawa. Nagyo sa ganahan. Dagag mga butang sa kalibutan nga di kaganahan. Usay di nakaganahan sa imong anak. Di nakaganahan sa imong trabaho. Di nakaganahan sa imong kwarta. Kay moabot ang panahon. Tanan nga naas kalibutan. Moabot ang panahon nga wa na naiuso tanan. Nakamong daghan kay kwarta sa inyong mga bangko. Ayaw na niyo hulata nga magmarawi pang ang 1,000 wa na mo punit. Pero iitsa na aron din maglibog may maggubot may kuha na. Suway hot.
Itsay dig 1,000 gab undang ko ni wali ambak ko diya. Suway lang. Try it. Ang punto, daghag mga butang, mga kabtangan nga gipanalangin ang Ginoo sa imo samtang buhi ka, gamita na siya nga malipay ang Dios. Amen. Kalaro king awit to. His life, oh my. Ang iyang kinabuhi gihalad para nimo. Siya nasakitan para ka maayo. Siya mikuwag kurunang tunok para ka kurunang bulawan. Siya nagpakamatay para ka mabuhi. Kinsay taong makahimo nga naron. How many times the world celebrated week of prayer? Gingan na siya Holy Week. Pero ang tao balaan ra yung isa ka semana. Pagka next week, bala na lang wanay an. Kita niyo yung tao? How we wasted life before we die. After all, kining kamatayon, kining lungon, testimonya na yun nga ang Dios sa langit wa gyud maghandom aning kamatayon kay iyang gusto malipayon. Kining mga kinabuhi nga puno sa kagulanan, piso ra gyud kuwang anak. Unsa gini ng piso? Munay pinakaunang numero nga naay value. Kay kanang zero wag yun na. Sultian ta mo ng piso si Kristo na. Kay kung naa nimo ang Ginoo na nimo tanan, naa kay Dios ang inyong gikaon kamuti taps, malipayon man pod. Kay sa tuwa dito puno ang rep pag-open agoy nay bukog spaka, nay kuan, nay pang beef steak, nay manok nangahulog na lang intawon dihang star apple ug uban pang mga apple, ang mango float, malangalata na lang kay sa kadaghan, pero why ba nang kauban sa kusina? Why asawa? Tuay dito'y nay nagsudan og gituok, nang gituok. Ginamos, gitungtungag ok-ok. Pero ang bana nag-usap, nagakita sa asawa, pagkaninduta sa asawa, pagkagapuha, kung sa kagwapa, murag ginamos. Lepay. Kanagan akong kaila, pila ko katuig nagpastor, dagkan kay kong kaila nga mga anak, perte naging tagkuha. Pero pangutan na sila, nalipay ba ka? Kung inyo kong pangutanon ron, nalipay baka pastor, pero tigyon na kong lipaya. Ano man, besa, wa ko'y kwarta, pero gitagaan kag sa kinasgin mo. Wa ko'y kwarta, pero na ko'y papa. Wa ko'y kwarta, bisag wa na ko'y mama, na mapuko'y asawa. Diba? Giunsa man nato ang atong kinabuhi pagpasalamat. Salamat Lord sa 1 million. Salamat Lord nga nahalin ng yuta. Salamat Lord nga nanegosyo. Saghana ba nato gipagpasalamat? Pero nagpasalamat baka nga buupay mong pamilya? Nagpasalamat baka nga nagkaginhawa pa ka sa kadaghang nangamatay sa COVID. Mo nagingon nila, pandemic, daghan na magnangamatay, pandamay. Nabuhi pa ka. Sa kadaghang balatian nga miabot sa imong kinabuhi, giluwas pa ka sa Ginoo nga nanag-iya sa piso. Sa iyong sa balang kasulatan. Pilipos 1:21. For me to live is Christ. Gusto kang madato? Simple kayo eh. Ayaw sige kalot o bulawan. Namin yun akong papa Dreo. Ina akong papa, treasure hunter ni. Oh, tanawa, lingin na po sa iyo na nag-isulti. Ha, bahala ka diya. Oh, sige pangitag bulawan. Napa may detector. Napa to pa no? Wala na. Gikuha na katong detector ngayon anak ba murag lampaso. Titit. Ala bulawan up. Akong papa nag-eskwela pa ko. Pamulawan yun. Usahay ni abot sa punto nga di na ko ganahan kay magsige nag mun iapil sa pagampo. Dawag ko ng tao no. Kani bitaw sa atong mga handom ipaapil na to sa pagampo karon gihatag si Ginoo wag gyud gibalik sa Dios. Tagaan ang 1 million, tagaan ra 10 lang Dios. Bagay ni yung tao unsa ta kadalo. Dagko kay tag pinangayuan, gagmay kay tag ginatagan sa tag-iyas piso. Ang 1 million way piso, zero gina. Sa pagunsa kanagan basa way Ginoo imong ginamay wala. Sa ing detik-detik, ala asa nga butong papa detik-detik, mo ni apil sa pagampo kay kumadato ta kadaghan bag mga plano. Igyo na may tabo basta na nagkikwarta. Usaon na lang tong kapa, usaon na lang tong investment sa una. Nagrabe na tong pakigsaan. Pag-abot sa kwarta, binilyon sa unang-una. Unya nang simbahan na una sa sakyanan. Di ba nagkabantay mo? Nakadalawang tao. Samtang buhi pa. Pero hapit na ta mga matay, mo yung naramid na, yatag na tanan.
Ang mura sa Ginoo, halos di bukadlaw. Ang kanta sa balay puros na praise the Lord, praise the Lord. Ug katong pag sa Facebook lagi og dili ka gigit-ngit, di magkakantang alay balay balay forevermore. Ngit-ngit may gagian. Hadlok may kwakwak. Bantay mo na. Pag git-ngit yung dalan, ang kanta religious, di yun na mo kanta tong sikat karon nga ng Jupay daw. Kuyaw kayong kanta. Oh? Huwag ka nang mawala. Kuyaw ng kanta haron. Nangit-ngit na ganay, murag delikado na kendalan. Kanta na Ginoo. Alive, alive, alive forevermore. My G. Grabe, Ginoo na. Hapit naman. Pero wa magyug ka kakita nga naas plastada mukanta ditas Ginoo. Nay mga taong tikasan sa kinabuhi. Nay mga taong marups kinabuhi. Apan wa nila makaplagan nga ang piso wala sa ilaha. Abot sa panahon sa kamatayon, mangita na sa piso. Nabi na sa stories Bible, katong the parable of the lost coin. Sige siya pangita, asa naman tong piso? Ala, tinuyok niya. Wa siya kabalo, ang piso iya di ay gitamakan. Ato bang gitamakan ang Ginoo sa atong kinabuhi? Ato bang gipasigarbo ang atong kaugalingon sa tangtang buhi? Nyaingno nato ang Dios nga moabot ang panahon. Ikaw na akong alagaron. Kita nagkaagi kamong mga batanon. May mga batanon diya sa gawas, di makukita ninyo. Usahay mangiskwela ta, Lord, tabangi ko makagraduate ko. Nakagraduate bitaw. Lord, tabangi ko nga makatrabaho ko. Musimba nagyug ko nimo. Nakatrabaho bitaw. Lord, tabangi ko tagay ko kaminyuan. Nakaminyo bitaw. Lord, unya nagyug ko makapasal nagyug ko ning masteral. Kadaghan gipangayo. Unya na rin ko mga lagad karon niabot og sa sinta. Moingon ni ka, Lord, nagkasakit, magkukidney problem. I will serve you. Bantay mo tao. Wala na. Uy, ako yung ihala na kong kinabuhi sa Ginoo ron. Kaya nga naman, nakidney failure na. Wala na. Bon, lugi, terminting Ginoo eh. Terting lugi Dagang kay tamuingon, bata pa gani. Uy, bata pa kay ka mga lagad. Uy, busy pa kay ka mga lagad. What if maniguang ka sa sinta si tinta, ang Ginoo na mo ingon nimo, uy, late na kang mga lagad. Late na. Tiguang na kay ka. Bisag tinta nga tao, oy, karo kamo mga babae, mangutan ko ninyo. Real talk ta. Ganahan mo ang bana ninyo, muhatag ninyo og rosas. Nya ang dahon laya. Ganahan mo. Di ba? Realistic kay na ba? Masakitan gani ka nga tao matagahan kasi mong silingan og panos nga makaroni. Bisa pag unsa na kanindot ang gisudlan basta kay panos di ka mukaon ba? Nya nganong ang tao muhatag makasi mong kinabuhi diabetic na ka. Nganong muhatag makasi mong kinabuhi nga nana kay katarak? Nganong karon pa man ka muhatag sa imong kinabuhi nga dunay trahedya nga nagakitabo sa imong kinabuhi? Sultian ta mo kay sunan. Imong disappointment, imong problema, imong trahedya gitugutan sa Dios para mubalik yung kaniya. Amen. Gusto sa Dios nga kanang imong espiritu sa pagkamatarong mahiusa diha sa pagkamatarong sa Dios before ka mamatay. Time will come. Ikaw ug ako, wa tay laing pangitaon sama ni Mary ug Marta, si Jesus ra. Besan pag muadto kag Davao, muadto kag Cebu, takasan nimo ang Ginoo, sultian ta ka mga kaigsunan, di ka katakas sa ngalan si Ginoo. Time will come, you will meet the Lord. Pero ang pinakadelikado, kung ma-meet nimo ang Ginoo, gidextrose na ka. Kung ayun mo pamimbro ng TPL, ganaan kung magwali ng TPL ba? Kailan mo ng TPL? Ano bitong musulod ratag simbahan kung may kasal, kay suoton ang pinakanindot nga ninang nga sinina. Katug yung off-white. Sabi ng off-white, ang nagsuot, ito, off ang white. Suot na. Ako sa una, pinagay tumang, suot, yung white, para maklaro. Suto lang pagkanindot ka marong kay para inigpaso. Ninong good. Diba? Grabe ka garbuso ang tao, no? Makikatubang sa mayor suoton ang pinakagwapo pag abot sa simbahan. Kung siya itong ginasuot sa Ginoo, kadto ra po din taong pughaw. Kung siya itong ginahalad sa Ginoo, kadto ra po din taong salin. Grabe ang tao.
sa kamatayon way laing sampiton ang Ginoo. Si Marta nagandong sila nga moabot si Jesus Christ. Apan tulo ka adlaw niabot ang Ginoo. Pero tan-awa ang milagro sa Dios mo lang ni akong ganahan sa atong Dios. Bisag unsa nakakalate sa iha, maghinulso lang ka mga kaigsunan pasayloon yung ka. Amen? Nindutas tong Ginoo no? Munang kabalo mo, kung sa'y kalainan sa taong wala nangalagad o nangalagad, simple lang kayo. Kining mga taong wala nangalagad, huwag yun mo'y assurance. Sultian tamudaan. Kay walay Ginoo mo pasaylo ninyo sama kang Kristo. Kay waman mo nangalagad. Pero kung nangalagad kas Ginoo, tinuod gibiyaan ni mo siya, murag parehas kas panahon ni Marta, tulog ka adlaw murag magkayo wa ka gitabangan, pero si Marta magkaisunan, giubanan si Kristo ngadto sa lubnganan ni Lazaro. Unsay nahitabo ka Lazaro? Nabanhaw. Bisag unsa nimo ka makasasala sa dili pa ka mamatay, paningkamuti nga makaduol ka sa atong Ginoo. Usa ka English teacher. Okay pa mo diya? Lain naman mo tinawag. Okay pa na ba? Kaya nga ang Milo nagbukal na, ang pansit na ugan na. Ha? Di lang ay kablaka. Last night man eh. Oh, basta last night raba, last 2 kadlaw raba kumauman. Murag naglisod na sana ay gar-gar katubong na ko ba? English teacher, ingon na yun ang English teacher. Okay, our topic is all about English. What is the English of goal? Ingon din mga kung saan English ng goal? Agoy, kining mga bugoy. Bantayan nyo na mga bugoy. Kino yung mga anak ng mga bugoy, pero mga bright ba, mga wise. Ay, mo kumpensa, pero kanang bugoy niya, dili wise, mo ni delikado. So, ganyan mga bugoy, mga wise, ingon na ito. Ma'am, ako yan sira na. Unsay English sa goal? Ingon na yun ang maong bugoy-bugoy. Aw, goal san? Ingon na yun, si goal san? Goal san. Ay, sa tama, no? Ang English sa goal, san. Unsa English sa mayo? Mga bumugoy, mayo? Simple. Mayo good. Yung British, kasi mayo good. Maayo, good. Right, yun. Oh. Daghag mga butang, mga kaigsunan sa kalibutan nga ang connection di nimo makuha sa imong bana. Imagina. Ang connection di nimo makuha sa imong isikataw. Makuha nimo ang tinuod nga connection diha sa Ginoo nga naghimo sa tanang kanaas kalibutan. There is nothing in this world that you can endure unless the one who created mga kaigsunan will be part of your journey. Life is a journey. Naglawig ta ba? Mabita iingon sa katigulang. Life is short. Kabalo mabuon sa kamubo ang kinabuhi. Kisay nakabalo, kay tagaag premium. Wala, ay salamat. Mubo kay kinabuhi. Ingani ra ka simple, ako isulti sa inyo. Nganong ang inyong ilong duol man sa inyong bakbak. Formally ako pangutana, nganong wa man mo'y ilong? Naaman pastor, taas pero bungkag. Isa man sa English, Chicago Bulls. Ha? Ngano man? Have you noticed? Nganong, alam mo nganong gi-create ni si Ginoo ang ilong nga duol sa imong baba. Ang uban, batanon mo tubag. Para daw may bawaan nga baho kag baba. Actually, bisag wa ka ilong, makabalo kang nga baho kag baba. Kamu mga magtiayon, ang pinaka-sweet moment nga pwede ninyong imuon samtang buhay pa mo, dili nang sa gabi diya sa buntag ka ng pagmatagon ninyo, wa pa mo'y toothbrush, iniyahay din mo'g sinimutay. Una ang asawa, balos ang bana. Kaya pangutanay nila mo kung samahan, accept or not. Pamingon nila, makita yun na ninyong 15 isog. Kaya kining kami niyon, dawat manatanan. Oh. Kaya itong ilong ba, ano man nagibutang si Ginoo din sa itong palad, no? Bugok siguro si Jesus, no? Murag narong lagi ka, murag lahi. Kaya yun ay butang diya. Kaya maligo ka dagat, kaning imong baba, pwede man imo ni salong. Tama ba? Di makakakitag. Naglangoy, nagnangag. Kagiro. Mulangoy ka, salong. Tigwa na po kay ang ilong mo'y pinaka-importante kay pwede ka maglangoy ng imong baba nakasalong.
Eh kung dapat gibutang diri sa Ginoo ang ilong diri sa kamotoy para iniglangoy ba na ra ba no? Taas wala buhi. Uri dir gibutang sa Ginoo ang imong ilong diri sa miagtang para inig-abot sa tubig nga taga diri ra nga buhi irga mo. Nganong gibutang gyud sa Ginoo diri oy nga tapad gyud pud sa baba oy. Kay ngano man magkaigsunan musugot kag sa dili ang nagdala sa imong kinabuhi ilong ra gyud ug baba. Mura man ay entrance o exit sa imong kuan. Pwede ba masudlag hangin ang ulo? Dili oy mabuang man ka. Masudlan naghangin imong ulo, ang mabuang ka oy. How about imong mata? Pwede ba nasudlag hangin? Di pud kay magpirok-pirok po na imong mata. How about imong dunggan? Dili pud kay mabungol ka. How about imong lubot? Di na pwede kay fire exit na. Diya mo gawas ang mga hangin nga mga maayo daw tan. Kabagon ka mga kaigsunan. So asa ra diay? Kanang imong kutis nga gwapa kayo. Kanang imong hamis kaayo nga lawas, kanang siksi kay nimo nga lawas, kanang gwapa kay nimo nga kilay 2023, nindot kay nimo nga pilok, gwapo kay nga lips, ug wa kay ilong baba, wa gyud nay pulos. Kay kining imong ilong gi-create sa Ginoo, inhale, o yang imong baba, exhale. Sampung imong ulo, buhi ka. Sampung imong dunggan, buhi ka. Sampung imong lubot, panuhuton ka. Panuhuton ka na. Manggawas, di ka gawas. Sampung ang imong mata, buhi ka. Sampung imong ilong ug baba, 5 minutos. Munsa ka? Patay ka. So kanang imong kagwapa, artista, aktor, Hollywood, parihas ratag exit og entrance, ilong ragyod ug baba. Akong pangutana, unsa ka mo buang kinabuhi? Simple na kayo, sukdon ragyod na ninyo inyong ilong ug baba. Tanawa. Tanawa? Ora na. Ora man eh. Maura gyud nay kinabuhi nimo pirti ragyong gamaya. Pangutana wa pag nagsimba, kuan. Wa pa ka nag-ampo, wa pa ka nagbasa ng Bible, nagbisyo pa ka, isa na lang katuplok, saging nga panit, patay na. Pwede mo buha. Naara diri sa imong ilong o ang imong baba. Ingon ang Dios, og iyang giginawaan ang tawo og ang tawo na himong kalag nga may kinabuhi. Ang malang kasulatan usab nagsulti. Kini atong lawas mubalik ngadto sa abog. O kini imong ginawa sa ilong ug sa baba mubalik ngadto sa atong Ginoo mga kaigsunan. Aron sa pagbalik sa atong Dios, ikaw ug ako nga nangalagad, ikaw ug ako nga nagmatarong, ikaw ug ako nga naningkamot, ingon ang Dios, baguhon ta ka. Ako lang ni isultidaan. Sa panahon nga mamatay ta nga dawtan, kung unsa ang imong kahimtang, wa gyud nay kabag-uhan. Kung namatay kang diabetic, pagbalik sa Ginoo, diabetic magyapon ka. Kung namatay kang high blood, pagbalik sa Ginoo, high blood magyapon ka. Kung namatay ka nga nuna kay liver cancer, pagkabanhaw nimo, nagyapon kay liver cancer. Pero kini mga matarong, namatay kag balatian ug unsa pa, sultian ti ka. Pagbalik sa Ginoo, mawala na ng tanan. Amen. Mayong na balang sulatan, for me to live is Christ and to die is death. Sultian ta mo. Ang kamatayon ni nanay ginansyado. Si nanay ni-graduate na sa Bayronon, ni-graduate na sa monthly payment, ni-graduate na sa kakapoy. Kita ani maningkamot pa lang. Maningkamot. Dagan ang mga tao na bitoy ni duol nako. Hapit ako maman. Nabukal na diha. Bukal na daw. Walay na lubag. Nag-inom na siguro nagatas. Nako'y gitambagan. Andam na mo maminaw. Raglain naman dyan mo tinanong ka na. Rabang magtanong dyan na mo tingog. Delikado na na. Na nagpatambag na kuman ako week of prayer. Usa ka grade 8 ba siya? Na din siya, bala, istorya may bala, naganan mo pang istorya lagi mga kaigsunan. Nahurot akong oras, isa ka oras, hala, kadagan istorya. Hantod ni abot mi sa depresyon. Kung sa gingon niya, pastor, 5 na ko ka beses nag-attempt o kamatayon. Gusto na ako, nagdunggabon akong dughan. Kay gusto ko magpatay. Ano ba
ka. Ang among balay pastor impierno way Ginoo. Bantayin na inyong mga anak ka. Kipasig-sige na magpanarbaw inyong anak to ana. Lulong na sa ibaw man matingala ka nga. Anong isog bagay ka? Tausang magginikanan, mga isog kita pero wala tayo kabalo, wala tayo panahon nila. Magani mo ka uban, kamong mga ginikanan bing nako ninyo. Kinsa sa inyo ang mga ginikanan din magkapamatuod nga nagpamili prayer mo before mo matulog. Itawag ni mo nga na, uy magampo ta ninyo, wala uy. Wapo siguro gani mga ginikanan dire, nay uban sa to di ka blumampo. Tulog diretso lang katulog, ang cellphone mo ay last gigunitan. Pagkabuntag mo po'y pinakaunang gunitan. Mo po'y pagpanguya ba? Asa kong cellphone, asa. Pagani kay ngon, thank you Lord. Ha? Inana ba? Thank you Lord. Daghan mga kaigsunan. Nanianing kalibutan. Pwede ni mong pabiyaan. Ingon na dayon ang usang estudyante. Gusto sa pastor, magpagkamatay na ko. Ikaw ayaw. At itong hospital, di ba nagang kay mo ang kunan ni mong kinabuyog na yasyong. Oh, akan magusto mabuhi. Kanang na may mga dagong problema. Nya may mo, magikog ko, magpagkamatay ko. Aya ka magikog. At to sa hospital, kay na mo asyong anak. Nay mo asyong. Tingalam sa tagmato kag hospital, di ka kaunaw na ganahan ka mabuhi. Nay uban nito, gipang dextrose ron, gipang tubo. Ingna, bailot ang kinabuhi. Di ba mo rin okay. Sa maglisod na, may muasyong na kinabuhi. Mabuhi lang sila niya. Ikaw, kagwapo ni mong lawas. Ay, problema lang yan. Magkamatay ko. Ingon na din siya, pastor. Inaguganaan mo rin sa balay. Nanit, kagya sa gipangagian. Niabot ito mi sa puntoan ng friend, kanang word nga friend ba? Ana na din siya sa kumakaisunan. Kabalo ka, pastor. Ikaw sa manday. Naraba ko'y imaginary friend. Ako na, delikado na ni Ron. Nya kami rang doon sa office. Pirti na niyang hilak. Imagino na ng duwara mo. Nag-istoryahan na imong imaginary friend. Kanang iyang friend daw di makita. Niya ako, prag ni action ko, kabalakag, magkinaon sa ni Ron. Ako rin isalig. Magpusoy, surong sa ba? Kaya nisumbong naman siya. Kabalo mo siya kung gipangutana. So kay ko, nag-ampog ito sa Ginoo. Unsay sunod ipangutana. Ang niabot sa kong mind, asa imong friend. Ya kami rang dua. Isiga bitaw na iyang mata, nagtuyok sa room. Iyang gipangita og asa. Nya nitudlo sa kalit, pastor, nara sa akong tapa dahil ko na mao na ni Ron. Ingko, mao ba unsa man siya, babae, lalaki? Babae. Unsa may gingon niya? Wa daw ko'y pulos. Yung sa yung gingon, magpakamatay na lang daw ko, kuha na ko Bible. Kunit, basa ko, basaan nila kong Bible, pero buwan na. Kulor, tabangi ko, kay kabalugyo kong kaaway ni. Taon-taon mga kaigsunan, gipagunit na kong Bible. Nisiga ang mata. Nitutok na ko. Ikaw, agoy, murag magamit na yun ako niya akong martial arts. Murag ang ubano, nisiga ng mata, murag delikado na ni. Pila ka segundo akong gitapik. Day, ugir ka. Yun siya nga. Ikaw ugir ka. Mga 10 to 15 seconds. Aya siya nakamaradmad. Nagipik-pik din ako siya. Kasi, okay. Pagtanaw niya balik sa ko ako sa giyampuan. Nihilat ang babae. Gipadalaan ako Bible. Mga kaigsunan. Sukad ato wa pa po ginakita. Apan ang dakong pangutana mga kaigsunan. Kinsay imong higala karon samtang buhi pa ka. Sa mga imaginary o reality. Kinsa may una nimo sumbungan sa imong problema. Dag, may problema. O kasi ganahan mo muluhod. Ginoo na kong ikong problema. Yun nani. Ayaw isumbong kang kumari. Ayaw isumbong sa silingan. Gamitan yung tuhod. Bisan palaging magtinanaway tag-tuhod ron ba? Halos tuhod ninyo din na kung baka kung hamis kay na. Kay grabe nagsabon sa mga silka. Kay paputi. Kay gano'n pag-atog mo mag-short o gamay para yun. Ha? Kita bilog ko sumul. Baka ingon lang ka grabe ang kalibutan ron. Grabe. Bisag alak. Pasiksik. Ingon ang pasyong. Siksik kayo. Pero buwa na. Nakita ng mga bari-bari. Asa kayo makasiksik. Mag-sleeveless pag yun. Kalilisang perti ng buwa. Wala na. Matiguang mabata ron. Parihas nag-it dyan. When it comes sa panamit. Mga kiksunan. Pero kung ang imo diyang higala,
ang atong Ginoo makigsunan, ang tanan kaya nimong biyaan kay nasayod ka ang Ginoo mas nag-andam og daghan para nimo. Amen. Kamong tanan nga naa karon dinhi, taman sa maabot sa tingog ni Pastor Cabardo, sultian ta kamo samtang buhi pa mo, pangalagan yun mo. Ayaw mong tuwa nang di ko mo simba, mas pila na yung ko ka-encounter, anak. Paghuman nga magsakit, may umentaw guys, Pastor, pampul ka. Balik lagi akong kagsimbahan. Balik ka. Desag unsay muon imo sa kalibutan, mo balik lagi kas Ginoo, pero ayaw lagi balik sa Dios na utay-utay, nga masakiton, kay ang Ginoo masakitan, kita gani nga tao masakitan. Ibalik sa Dios na kusgan pa ka, maggamit pa ka niya. Magamit pa imong kwarta, magamit pa imong kusog, magamit pa imong talento, magamit pa imong nahuna, kana ang panahon nga itugyan. Kaysa imong kamatayon, wa na'y taong musulti. Hindi man pwede musulti ka, nay, pasaylo ako. Ya karon og ang nanay musulti, oh dog, ipasaylo ta ka. Di ka mo managan? Di ba? Saya ko bitong lulab, isog kayo. Labay niyang bag, hapit pa kong tagak sa kanal. High school pa ko at that time. Dagan sa sulungon, inanin itong lungon sa kong lula. Iyabi ito ng giuyong. Abon, kuya ito ngalan akong nanay si Abon. Mo may mga ngalan mo sa mga nanay no, Abon. Pero sa English na siya, Avon. Social gino? Mga Betty niya karon, Betty Lapay, ano ba? Ako yung mga ngalan sa una, Abon, ya. Ang akong tatay si Pidjong, ang angga, ang pangalan, Il Pidjo. Karon marami nila sosyal nga mga ngalan sa itong anak, puros mga konsulat, lisod kay basaho, Joey me. Ha? Sabi, pati na sila. Siyang gimaguyog, kay naglalis na sila. Kamong mga igsoon nga nag-away mo sa yuta, buyin ninyo na, oy. Mga magpakamatay mo ng yuta, di ara mo ipanglubong. Tinuod na. Oy, mag-away mo ng mga kaptangan nga nasa kalibutan, huwag yung magpaubos ninyo. Mga matay mo, pati yung anak magpatay po. Dangin ninyo na, oy. Kuray, nahadlok ninyo. Kami dagan may kayutaan, pero kung silang gingnan, inyo na na. Pero sa panahon yung kongko, diha yung ko ilubong sto nga. Sa binuang manimoya. Pariya ka, pagpahin-bahin ta. Iyap yung guyog. May sa pasaylo. Bon! Manghod man niya. Pasaylo nga kay kubon. Manghod sa bon nga ba? Talawara. Itaw sa mga ayot at pasaylo. Nag-ana na. Dito rin na magilag-gilag. Ma, pasaylo ako ma. Anong dili yun karon? Kamong mga bata noon, pandulan niyo mga mama. Oy, pagpasalamat mo. Sultihin po na inyo kay love you. Sige, tagpangayog baon. Di yun tabi ko ba, I love you. Oh, yung mga lula, pangag na, di kay matay. Eh mo bang anak? Kusog kay magyaw-yaw mama. Kasapan pang mama, ang mama, muray ito kiro. Luoy kay mama. Pero mamatay si mama sa papa, mo po'y kusog mo hila. Bayo kong biyahe. Iyan ang diuyog-uyog. Gipagnos na iyang mata, nagluha. Sipon nagluha, baba nagluha, luha tanan. Nagsagol mo na yung sige nga lang sa kuyaki, sweet and sour. Lami na siya, mauna siya, sweet and sour. Pagnos niya, kay hap naman to, naong na may kita, bon, ayagang miya, bon. Ako sa akong kabata, medyo ko kabalo ng kamatayon. God, ang akong nabawang patay ba? Diri ko naglingkod na to, kaya ako may tigdawat sa abuloy. Nana ba, gamay mo kay kusaw na, makakita mo sa kusaw na, gamay kay ko, hangtod karon. Mag-ana din ko, hulog din ng mga tao, ay cute mapunta sa una, karon murag di naman mo. Dawat, lamat na, ana pa, pagkauman, sinsilyo ray balik dito sa baso, ang papel, insert sa ATM. Tagiri ko nagtindog ito, paleb, sagin, tanaw na ko niyang instant, timura na magmatagak. Niya kung gano'n nagmatagak ni Ruki sa kayo mo punit. Bata, magkukong makuyawan, punta kay. Hihilig punta tanaw horror. Oh, sige na man. Huwag yung ko kapugong ako yung bibirang sininas kong lula. Hindi ko lalala, birahong ko pa. Saman na po. Magsabot tadaan.
Kay imo magyon pabungunon si nanay. Pag mubangon si nanay, ikaw mo'y unang musugat. Yan ang ginang, ayaw na lang muna, yun na lang. Yan na lang, ayaw na lang, yun na lang. Diba? Sometimes yung mga butang, we want to change things that we cannot. New Year resolution, grabe kadagan na to. Silo ako, magpag-una ko, magbinutan ko. Karon, February naman, butan pa mo. Natawa man lagi mo. Asa man ninyong gisaan na tong New Year be, December 31. Wala, gisugnod na. Nay mga butang ba, gusto na tong bago, hindi lagi kakabag-o. Walay taong magkabag-o sa puntik sa Dalmatian. Walay taong magkabag-o sa puntik sa Leopardo. Ang Ginoo ra gyud kay siya'y naghimo na. Dios ang naghimo nimo, Dios ang magbago nimo, Dios ang muluwas nimo, Dios ang mubanhaw nimo. Amen. Amen. May igsoon tapuson ko nun eh. Kay uban murag lain nagtinanawan ako, murag na imaginary friend. Ako tamong ingnon sa kausap. Batanon paminaw mo. Ayaw o sige inyong kinabuhi. Samtang wa pa mo gikabuhi. Okay, kamo na lang sabutan na. Mga papa, ayaw ipasigarbo imong pagkamahan kay lalaki ka. Samtang wa pa ka mahutan sa ginhawa nga imong gisadya karong adlaw. Mga inahan, ayaw hutda ang imong oras sa kalibutan, samtang ang imong pangununa naa sa langit nung puloy-anan, pwede pang imong hatagang panahon, mga kaigsunan. Kamong tanan ako sultian. Gusto mong madato, before mo mamatay, ayaw pagkalot o bulawan, kaluta ang balaang kasulatan, makita nimo ang Dios umahan, magkita tang tanan sa langit ng puloy-anan. Amen! Amen! Undang nako. Amen. Mayong gabi is tanan.